Abdik nga miresponde ang Misamis Oriental Provincial Social Welfare and Development Office kun PSWDO pinaagi sa paghatod og hinanaling tabang sa mga biktima sa sunog nga nahitabo sa sitio Kalakala, Barangay Kugon sa lungsod sa Balingasag ning Lalawigan niadtong Mayo 19, 2022. Mukabat sa 10 ka pamilya ang natunulan sa mga nag-unang panginahanglan nila sama sa food packs, hygiene kits, habol ug balde sa mismong gabi una nga nahitabo ang sunog. Usa ka intake interview sab ang daling gipahigayon sa kagamahan ng probinsya pinaagi sa PSWDO aron masuta pag-ayo ang kahimtang sa mga nasunugan ug mahatagan og calamity assistance. Sa nakuhang impormasyon gikan sa nasangpit nga buhatan, ang giingong hinungdan sa sunog mao ang gibuto nga cellphone sa dihang gi-charge kini. Labihan ang pasalamat sa mga benepisyaryo ngadto sa pagamahan ng probinsya sa makanunayon og walay paglangay nga paghinangup kanila nga matabangan sila sa kalisod sa ilang kahimtang tungod sa nahiagumang trahedya. Salamat kayo sa hinabang sa atong Gobernador Bambi Imano, sa tanan mga staff sa Misamis Oriental, sa iyang tabang yatag diri sa amo sa Purok Nuevi Kalakala, labi na sa mga tao nga nasunugan. Salamat kayo Gobernador Bambi Imano sa iyang mga tabang. Batasan na sa kasamtaang gobernador sa Misamis Oriental ang pagtubag sa mga yungu-ungu lakip na ang paghatod agaran nga solusyon ug tabang sa mga nanginahanglang Misamisnon, labi na sa mga gasagubang ug katalagman. Kauban si Benboy Bagan sa kamera, ako si Lambert Regian Amor Maygay alang sa Miss or Balita.